Sa magi nagtukmod or nag-aghat sa imo nga mudagan sa konseho nga ayan, real talk lang, wa mo gigay kwarta sir, wa mo gigay kwarta. Di ba? Kung atong itanawon, itandi nato ang uban, di ba? Lagi. Kung saan pa nasa alta sosyedad ang mga ang umala born in a golden spoon, mga kwartahan gyud. And we all know nga whether we like it or not, Sir Bert, kinahanglan gyud kag kwarta once you go into politics. You know, kuan man ang nakapa-motivate sa ako nga mosulod sa public service. Ang akong gakakitaan nga mga diferensya sa atong society. Silbi ako, wala man ganay ko nag-take og civil service exam kay dili ko gusto mosulod sa gobyerno. Kaya ang perception is that corrupt ang gobyerno, which is true. Pero mo lagi na, sige na itong research, sige na itong basa, sige na itong observe sa mga pangitabo, sulod o gawa sa nasod. And then eventually, ma-realize mo nga, mo lagi na, igingon nga, evil triumphs when good men do nothing. Silbi daghan kayo sa ato nga mga Pilipino, mga Cagayanon nga nagpahipi lang, nasdaplin, daghan kayo reklamo sa mga kakulangon sa gobyerno, pero dili mo engage sa public service. So, ang imong voice mahimong useless, walay power kay wala man kadya sa katundanan. Kay kini magon nga mga butang nga gapakitabo sa to sa atong society nagkinahanglan og legal nga mekanismo og sistema. O dili na nimo mabuhat kung outsider ka, meaning wala ka sa legislative body. So mo na nga naaghat ko kay lagi dito sa Bulwa sa Povel. Sige ko bagot-bot nga matag rainy season gabahaan mi. Gasudlan mig baha below dani sa amo nga balay. No? Kato imong balay? Oh, Mao ba? elevated na ganito. Kato na ko sa imong balay. Oo. Bahaan dito? Gabahan. Oh, ba? So sa dugay na ko puyo di mga 2 dekada na kapin. Kuan, sige ko bulat og mga leaders nga muhimog lakang para masolusyonan ang problema. Moro gyud akong kuan pangandoy pero ang labay na lang itong nahimong konsihal gikan sa Povel, napay vice mayor nagpuyo diya sa Povel, wala may nahimong konkretong aksyon o lakang nga maminusan kung dili man gani ma-eliminate ang problema sa baha. Og sa dihang sige ko reklamo online, nakita po nako sa uban nga mga lugar nga mao gyapon ang ilang sa mga sirkumstansya sa lain-lain nga mga barangay. Sunin ko nga kano sa ba ang atong mga leader makaangkon og kanang concern ba nini nga kung sa baga pagpakabana. So gitan-aw nako, giobserba nato nako ang konseho. Nakita nako nga kasagaran sa ato mga miyembro sa konseho, mga anak sa politiko, mga negosyante ug mga sikat. Pero ang kamatuoran mo ang atong problema technical. So nagkinahanglan og kaalam kalabot nini mga butang nga nakay background nini ba know-how. So daghan sa atong mga politiko minus dili kay nga naka-technical ang mindset. Kung sa baga gipangita nako isang katong mga leaders nga mag-formulate og mga solusyon sa problema. Akong kurso kuan man architecture. Unya ang architecture adunay dakong kalabutan sa pagdisenyo sa maayong lungsod o syudad, no? So nadya ang ginatawag nato nga urban planning, part na sa among subjects nga ginatun-an. So ni ko nga why not nga kay wala may mga tao nga nagpakabana diya sa konseho bahin ani nga mga problema. Why not i-try nako nga ako mismo mangitag solusyon sa problema ug sudlan ako niyang konseho para i-introduce nato ang mga programang pamaagi. So taon asa ang problema o nagka-problema ang syudad o pangitaan og solusyon, no? So naman tay mga experts, no, mga technical experts sa mga kung adunay kalabutan sa baha or sa trapiko nga problema or even sa sanitasyon. So pwede nato na sila ibuo. So na-inspire ko sa katong naitabo dito sa Dubai. Kaya ang kanang Dubai
mahulog na siya nga brainchild ang kanang pagplano sa Dubai sa usa ka Filipino architect nga si Architect Palafox. So nakita na ko nga daghan sa mga Pilipino adunay kaalam ang abilidad pero gakagamit din nila dito sa gawas sa nasod dili sa atong kaugalingon nga nasod. Kay dili sa atong kaugalingon nga nasod ang gusto mo nilbihan pinagi sa pagsulod sa konseho o kongreso. Dili gatan-awon sa mga tao ang qualification nga kaning kapasidad nga technocrat ba ni aduna ba ni kaalam ilang ginatan-aw ang kasikatan og labaw sa tanan ang kwarta nga ginapangapod nila isip suborno ngadto sa katawhan panahon sa PLI. So mao nga daghan kay sa atong mayorya sa atong mga lideres sa Kongreso ug Senado ug sa mga lokal nga konseho. Popularity ra gyud no kasagara katong mga sikat ug nay kwarta mga dunahan. So kung puro na lang adunahan o kwartahan ang magdumala sa atong policy making bodies. Kasagara kanila dili kasabot sa mga problema sa ordinaryo nga mga tao kay di sila gakabahaan. Dili sila gakaperwisyo sa trapiko. Dili sila gaproblema sa asay ibayad sa mga kanang mga balayro nun. Kay given naman nga maayo ilang kahimtang. So kung kana nga mga klase sa mga tao maayo magdumala sa ato mga konseho, dili ta maka-expect nga sila muhatag og pagtagad og pangitag solusyon sa mga problema. Kay gakita nako kasagara ato mga kadagkuan even sa mga konseho o sa Kongreso ug Senado, mahilig man sila sa mga ribbon cutting, press con, or kining investigation in aid of legislation, pero wala kay konkreto nga lakang. Theory. Yeah. Og nakitan po na ako dito sa gawas sa nasod, giobserbahan ako, may mahilig man ko og tuon sa mga sistema sa gobyerno kay lagi na dumduman ako kong lolo. Sa bata pa ko, nagingon siya nga sa Amerika, tsada kay planchado ang mga dalan, walay lubak-lubak. I-research ako, tsada gyud lugar ang Amerika. O guban nga mga nasod. Sa Asia, nadi ang Japan, Korea, Taiwan. Nga naman ang Pilipinas, nga napuno man ta sa natural resources, i-consider nimo nga ang Taiwan o Japan, puro bukid halos. 70% mountainous area ka ng Japan. Nga kita, fertile atong yuta. All year round, pwede ta mo tanom. Taas ka na nga discussion, Yes. Sir Bert ba? Mo gani. Ako bitaw, I'm so frustrated on that, man. In fact, naman ganito yung sa scientifico nga. I mean, gutom ang Pilipinas when Exactly. in fact we are an agricultural country. Exactly. I mean, basic lang bitaw. Pwede ra gud maingon ng presidente mananong tag bugas, mananong tag humay. Di ba? Oo. Di ba? I mean, Wala ba kayo makita nga presidente nga. mananong tag humay every LGU. Mananong tag humay every LGU. Mo gani. Magbuhi tag mag-establish tag piggery, poultry, fish pond every LGU para di magutom ang mga Pilipinos. Mo gani. So daghan kayo mga pamaagi nga masolusyonan ng problema. Now, akong mindset mao nga dapat ug ngayon lang nga ang atong mga policy makers, when you say policy makers, legislatura. Mga mga barangay council, municipal ug city council, apil na ang kining sa lalawigan, no? Kongreso ug Senado. Dapat yun ang mindset is kini sila problem solvers. O dili nila masolusyon ang problema kung di sila ka sabot ug wala Sa nila problema. nasinati. No? I have nothing against people nga mga matawag nato nga belong sa oligarchy. Pero kung sila lang permi ang nadya sa pwesto, di sila kasabot sa nasa ubos. So unsaon nila paghatag og solusyon sa problema nga wa nila nasinati. Dito sa Korea, Japan, uso kay sila dito ang mga legislators dito nabilog gyud sa kwan. Labi na kanatong party list system nga naay party list para sa security guards pero ilang representante dili gwardiya. Naay party list sa mga fishermen pero dili mangisda ang representante. That's kwan ba kanang ironic. So diri ta sa lokal. Dagan ta problema, baha, kining traffic ug uban pa pero wala man tay technical nga individual nga nasa konseho. Anak sa mga politiko na. Pero mo na sila magpa-cute-cute, magisi-ngisi, kaway-kaway, mag-cut sa ribbon, pero walay solusyon sa mga problema nga atong gitubang. Gisalig lang sa kwarta. Kadaog lang yun kay name recall, and at the same time, kwarta nga ikapalit og botos. Nadagan kayo sa mga Cagayanon, dili lang Cagayanon na maski asa sa Pilipinas. Ay mga tao nga adunay kapasidad o abilidad, pero dili matagan og tsansa, kay dili sikat, ug labaw sa tanan,
dili manghatag o wala ikahatag ng kwarta. Okay. Last question na lang. Excuse me. Kung ibutang nato, Bert Amplayo won't make it ba? If Bert Amplayo won't make it sa election, kung dili kasulod sa Magic 8 si Bert Amplayo, unsa man na? I want you to be honest on this question. Is it your loss or is it a loss to Cagayanons? Sa akong nga part, nawadan og oportunidad na ma-showcase nako ang akong kapasidad. Pero more ang mawadan ang dakbayan sa Cagayan. Kaya napuno naman tag mga trapo, traditional politicians na belong sa mga dinastiya. Nga kasagara, no, name recall lang yun, yung sakay-sakay ra sa pangalan sa ilang mga ginikanan, unya dayon wala gyud na ambag nga maski mga matawag nato nga landmark nga kuno kining legislation or kining ginatawag na ordinansa. Sayang ba? Sayang. Kay gusto man tag kausaban og kabaguhan. Sige tag pangandoy nga mahimutang metropolitan area niya tapos wala ta nangandam. Kay lagi dili nga naka equip ang atong dagan sa atong mga lideres sa konseho sa pagtakol sa mga problema. Kung kinsa man lang a loss, Bert. More sa Cagayanon. Okay. Oh. More sa Cagayanon. Kaya I'm offering myself. I mean, you know, like, dili ta maka-expect na outright mausab ang mindset sa mga tao. Pero I'm just hoping, no, nga, ang kong pagdagan is, naghatag lang kong option sa mga tao nga, kanang gikapoy na sa traditional nga politika. So hopefully makonsidera ka na sa mayori sa itong katawhan ka. Ang kinibitaw sigig pamalit og boto. I mean, to tell you honestly, para ka na ako, there is no honor in winning an election by way of cheating. Meaning na malikag botos, nakadaog ka, walay kadungganan diha. Angay na ikaulaw. Importante kayo nga magkaangkon kita mga lideres nga adunay dungog honor ba naay integridad o abilidad nga motakol sa mga problema sa dakbayan. You talk to them. Oh. Talk to the people, sir, for the last time. Well, ako lang hangyo nga mo konsidera pod mo ato mga botante sa mga bag-o nga individual nga adunay katanyag nga serbisyo ngadto sa takbayan. Kaya daghang kita problema nga gitubang, no? Ako personally advocate ko sa sa federal parliamentary form of government kay gusto nako mabriyan ang atong ekonomiya sa mga foreign investors para makahatag og trabaho sa atong mga katawhan. Kay sayang kayo nga daghan nagagraduar niya, wala kayo minus kayo ng oportunidad sa panarbaho. Unya gawas pa niya na natay daghan mga klase-klase nga approach nga pwede nga ikahatag sa mga mahulog nga solusyon sa mga problema. Kaya atong mga problema pabalik-balik. Unya walay long-term o concrete solution ug action sa atong mga giatubang nga problema. Hinuon ang mga panagway, mga pangalan sa itong mga politiko pabalik-balik. We are expecting, kung sabaga, different results with the same personalities, which is wrong, no? So gusto mo mabago ang dagan sa atong pagpanerbisyo og dagan sa dili lang politika kundi lang sistema sa Cagayan, magsulay pud mo bag-o pud nga mga grupo sa katawhan o mga individual nga gusto magserbisyo. Para mapalambo na to. Dili lang ang pipila ka sektor sa katiliban ko, dili pang kinatibukan. Okay, salamat.